Laaya rin adlaw ay. Sige tagtukong aning gym nga. Way pangwarta. Mo mga tagtrabaho mga pleta. Ingon tagtawagan na ta. Naguba na lang ko cellphone. Wa jud nanawag. Ay tama. Katulad mga igsuon nga way buot. Kagahan ako tubi. 1, 2, 3. Tasya ya. Unsa man koy? Daggalay ka sinsilyo ya asay ka nana. Sa bulsa ni kuya. Hala ka, nanguha ka sinsilyo dito. Ayaw siya ba koy? 15 lang ganin ni oh. Unsa man niya kanang umatag ka sa kuha or itong antag ka ni kuya? 15 na lang ganin ni kuy, mangayo pa jud ko sa kuha. Sige ka, tug-anti ka ni kuya. Sige oy, imo na ning 5. Amin. Giyaw mong kuyo ko. Ana ba mangatag para di tug-an ka kuya? Unsa na to ni 5 na kuya? Ambot nimo, saon nimo na. Bat ka ni ako Ako aning ipisunit. Uban kuya bi. Sige lang magkuman uban koy. Pagdula og imo akoy. Sige, itong man jud ti karon di ka magpauban. Mura po kag kabalo mo computer. Kabalo ay. Kabalo di ka. Bisan pag unsa nga dula, tara uban ko. Uban ka sa kuha, kabalo ka mandula. Uban ko. Unsa man day mong gidula sa computer be? Mortal Kombat, Bomberman na apay katong unsa man? Katong Super Mario, Rotato na apa jay Roblox. Kana tanan kabalo ko na modula. Burit sa kakoy na daghang kag dula la kabalo. Kabalo day ka ma-search. Oh, kabalo ko ma-search ay ka-search kani ko katong daghan kayo nga dula why it sa Google na apa jay Pihada UG di katong basta big katuya. Uy, pataka man gagoy dili man na pang bata dal na i-search ko. Ikaw nga tugan na dagang kuya. Nakit-an man ganin ako to sa kung katapan dati guwang mo to iyang gi-search. Sundog po di ka. Bad man kakakuy oy tugan na dagang kuya search ka na. Tugan mas itugan pati kang kuya kay di ko nimo ubanon. Sige oy uban na lang to. Ana ba pauban sa kuha. Tara dula na to. Kalakoy ikaw yakin. Saking paning. Stoy, mga waybot! Tawag kuya oh. Siya man na siya. Oy, mga waybot! Ali, aragon! Tawag ta kuy. Tara, ko na to kuya. Tara. Oy, Col! Kumusta ka, Col? Naayon na yung tiil. Sabi diya, naayon na lang kong til. Buka kaon sa manok. Basig nakadagan tayo mong manok, Col. Kasi nakadagan. Drao, gilad ko ninyo. Dili mangguda ko ato, Col. Siya mangguda to. So, na. At least naayon na akong til. Asa mo mga to? Asa mi? Modula may pisunit ya. Sos, pisunit. Ay, yung pildila na kay kamuray giatik ka na. Malinga mangganing mi sa pisunit. Madula mi. Ya, bilang din yung dulaon dito. Kuha na mo, Col. G sa guwat. 2 hours. Ya, 5. 1 hour. 1 hour lang. Sos, ginoo ko. Dali ara na yung muhaman dito eh. Maura man namang sinsilyo. 5 raman. Kabantay mo na yung wishing well. Abi na kung balungkol. Wishing well, din eh. Wishing well na. Kung unsa inyong i-wish diri matuman. Dili man may mag-wish call. Magdula lang man may. Ay, dili. Ani ha? Ang inyong kwarta, huwag inyong ihulog diri muduble. Sa ito pa, kaniya kung 1 hour. May maninig 2 hours. Insakto. Sama nagdagan ng hulog. Tiba-tiba lagi mo. Si kuya, ihulog na to. Ihulog na to. Isa. Mas mayo ni, ako yung mahulog para sigurado mo balik din ba? Bantay ka. Teko, dili na scam. Dili. Talikod. Talikod ha. Ay, mag-liyo ka. Dili call. Okay, mana? Hulog na. Hulog na? Hulog na. Totoo risa. Na, asa man? Asa man namong nilagi? Wala lagi sinjilyo. Wala, ugma kung na may balaan. Galas gawa, Nicolay. Wala may klaro ka. Wala man kaning undaan. Ugma pa na, i-process pa na sa taas. Nganong mabot man sa taas? Nga sa ubas pa ni mo gihulaw. Sige, basta balik lang ugma kay madubli na to. Magiklaro ko, Loy. Tara na yay. Miss magdula ang tatang computer. Yung kay tara ay. Wala ni. Isi, 15, pang palit ng mighty.